Hi guys, good evening and welcome to my channel. Guys, wala jud ko naka kuan ganina ka video ganina. Samtang nagpa-kuan ang akong mama sa ilahang kuan kaning sa tumay septic tank ba kanang nagpabawas si mama sa kong septic tank nagpabawas akong mama sa ihang septic tank. Wala na ako na videohan kay kuan kaning wala mo nagdala og cellphone kaya akong cellphone hello sarang bata o nagkuan na po kay mo kuan na po siya nasuko ang usa kay naglangi siya ne dali bidili mami wala ko naka-video ganina guys samtang nagbawas sa septic tank ang mga tao dito sa CR. So kung mama kay akong cellphone gibilin ako kaya nga akong cellphone mo ganina lobat kaayo unya gi-charge mo namo nimo pay pagpuno karon mo pay pag-abot na mo gikan mi dito sa akong mama nag-atang sad mi dito kay dugay kayo ang bawas guys. Duha ka balikan na turon ambot lang ug mapuno to maabtan gyud siya tulo ka balikan. Ay Ginoo ko mahal kong pangayo daw ko no lugik si mama. Unya atong oras karon sa 11:38 na sa gabi Diyos ko Lord akong mga anak ko napadiri may kwanta unya karon guys kay ugma ingon ko ni banana ganina nga manguli na mi ningon siya nga unya ara to kay naluoy pa siya sa kong mama palangga og pagkain na niya kong mama good concern na pagkain na siya basta mo ang kuan pod ng kay one family na pud baya aming mo to nga ingko nga trabaho ba man nimo ugma nya kuan na pag makanang flag ceremony so sayo gid sila mo kuan mo gikan sa balay banto sa yang boss. Utin ko niya nga pauli na ta palangga siya nga unya na ta muli palangga kay magatang-atang sa tadi-ari kay kinahanglan nga bantayan dito kay para good na kuan pero limpyo mo sila trabaho pud kanang dili pumpot sila mula kag dili gid mapuno ang tangke nga ilang gikuanan sa ilahang kuan kanang mga pupo Ginoo ko Diyos ko kadagan kay sa mga nakuot gaganina dito sa septic tank mga sanina mga napkin mga muna guys kana di itong mga CR kung natin mga boarding house dili pwede ang CR nga palabahan kay sa una magud akong papa buhi pa to dili gud palabahan ang CR dili siya mosugot sa CR kaya kung papa stricto gikito magbantay sa boarding house kung ang gikito kung papa pinikito kayo to magsigito bahi sa boarding house maglili murag anak niya ba murag sa una bitaw nga yang treat sa mga mga anak pud nga sa dalaga pa mi sa una before na siya matulog muli lion man na niya yamin tanan sa mga kwarto kompleto ba mi ana-ana ingon anak kung mama akong papa ka stricto sa una guys lilion mi sa kwarto kung nangatulog nga bi kompleto pa mi ipon mi ana-ana sa lima ra mi kaigsuon ipon o mga babayi nga lalaki ana o din ayan na din siya mato siyang kwarto mamalong pagkahuman ingon ana pud ang gihimo sa mga boarding ay mga boarders sa una nga buhi pa to na kompleto na ba ang kuan ana kay sa mong boarding house manggod guys is na ay curfew ang curfew manggod sa mga 10:30 sa gabi taman sa 11:30 las agina so wala kung wala pa borders sarado na gina ang portahan sa kong mama dito karon ang problema kay tingklase na baya so daghan na pud kay mga borders so ang CR manggod na stack up ang duha gyud ka CR stack up so nagproblema ang akong mama ug unsaon niya so karon moto nga ming ana siya nga wala na siya laing choice kundi ipasuyop ang septic tank kumoto nga motong gipang buhat karon sa mga kuan ito mo nakita na moto nga si wakwak tura nasa ibabaw nakita diri ay si wakwak to sa ibabaw sa katungkulan na mo nga kuan sa Chinese ba kan gikuan sa kumbanan tura si wakwak si ibabaw mo to guys nga gipasuyop ang septic tank karon guys kay pagsuyop karon daghan kay mga
kay mga napkin, dagang mga sinina, dagang kay mga kuan sa mga sabon, kana bitang mga sachet sa mga powder, then mga shampoo, ana, Diyos ko, Lord, Ginoo ko. Mo tuming ana ko mang butangan, gini mo nag CCTV, de, kinsi nanulog din, kuan ka ng, ay, Diyos ko, Lord, patim, pagkamahala, guys, magpa-wash out sa kana bitang mga hugaw bitaw sa septic tank. Ginoo ko, Diyos ko, Lord, nalawi ko sa kong mamay ko mang sus kung dato pa lang mimang kung natunong pa lang na ako sa laing naso sa una mutabang ko ganang kuan pero sa man nga namin Pilipinas nga outro man pud mi nga naglisod pud ba yan taon oy Ginoo ko mahal ba yung mga kuan sa Pilipinas mo to ogoy mahulog ba narugod gas oh mao to nga sa man among sa ingon sa mama nga sige lang kay ang katong gudo ko no ang CR ato patong 2020 at 2000 sa damay 2006 may ang CR ha Ito katuig man. Ay, 26 years man. 2020. oh 2020 pa ang CR namo dito sa boarding house guys karon pa na habwa mo to nga sus Ginoo ko in Jesus name kadaghan kay mga hugaw guys na po yung mga borders tung madigin mo laban sa kanang landlady ba magpataka lang sila butang og mga kuan nila abi kay nag-abang sila sa boarding house mag-ingon ana nang sila murag namawi bitaw sila sila bitaw mga gipang bayad sa boarding house bitaw ingon ana uy Diyos ko Lord not all man no pero napi mga borders sa mga buutan mulaban gud mo kuan na may borders diha nga 6 years na nagpuyo sa mami ana nga sa una buhi to si tatay ti mulaban mo kuato ti mo kuan mo kuato na mo tabang pamagi kog panday ato may stray gud siya ganina mo to ming anak ko sa Ginoo ko kaloy sa kong mama mo oy na kuan karon kasi papang pato na kog buhi pato mura gud ti mo kuan di ana guys mo kuot sa mga kuan di guys pero kuan wala na mo siya namatay na mo pasawi na kuan na 4 years na naman tayo si papang gano 4 years na namatay akong papa mo to nga. Minggani guys, ang kauban ni papang sa una nga magababo di sa kuan maghimuhimo sa balay mo panday kay kuan pa ka ng puti kay kung naong guys kay namutang na ko sa kuno nang akong liog itong pasensya na mo to nga ang iyang giiban-uban ka sa una nga panday nga siya gatudlo nga makabalo expert na kay karon mo kuan asa na pulong nga dira kay mugas pa ko kuan mo na kay balog ahadapit ang kuan ug ahadapit ang nana mo tay nagkuan intan Diyos ko Lord kanang niludhan ba sa kasal sa kong mama kiat pagod ng mga tao eh kat kayo amin ako nagkape ka Hulo eh. Mura siya oh. di ba nga na Ay. I'm motong watching the video. ipahin na sana kay Hindi Makwan man. moto guys nga kuan mo ito yung nagkuan ganina magmama putos kong mama kay kanang niludan sa kasal yung nga ma kanang kuan kanang nagpalit ako mama ganina ako ng bagong bowl tag 2,000 kapin kung anong parte man ng pagkamahala sa bowl mama nga ano siya nga wala nang bilain gang kay ay na kay Domingo biya karon kanang wala kayo mga bre mga kuan ba kanang sa ni May wala yung mga bre nga hardware ba mo guys sakita ay hardware mo to nga nakasala mo to nga nangita og maayos akong manghod mo iyang gisugo ganina naglibot-libot pero nakapalit sila pero pati mahal tag 2,000 kapin nga dapat katuro na tong tag 1,000 kapin or tag na may balato good oh nahulog gusto nahulog si Barbie wala gi nang pagkakiat ha nahulog na bantay bitong nangapiang ha nang ay Diyos ko Lord na injury ha nahulog guys nara sa kakiat ama si Dadot di ay nara di si Dadot natulog na kadadot natulog na kung Dadot kung doon ay nagkiat mo to guys na napahantog karon napadito kuan pa to sila dito sige to kuot sa safety tank dito kay daghan kay mga napkin mga panty liners mga sachet sa mga shampoo mga sabon nga powder ana din mga sanina mga brief mga panty mo Diyos ko Lord sa unsa na lagi nakita dito sa safety tank kis mamang duha ka balikan naman to no duha ka balikan gas 12,000 kay 6,000 man ang kuan ang kaning isa kabalikan so do kabalikan man 12,000 ang magasto ni Motherland Diyos ko Lord hoy dili mangi dira ha dili mangi
mo to nga sus kung na pa lang mi ikahatag ni Motherland tagan na mo pero saan man nga wala pud karon kay hinay kayong panagat Ginoo ko ang panagat perting pagkakuan na sa man ni perting apikiya sa panagat guys karon panahon na ang amo ang kita sa kong banana o kuan sa mo kanang sakto kay tagan kay magipang buhi ana dagang mga bayron nun ana ba. Hi, Diyos ko, Lord. Ginoo ko in Jesus' name. So, diri na lang tataman ka. Salamat kayo sa inyong suporta sa akong legit supporters dira. Salamat kayo. Kanang mga OFW, amping mong tanan. I love you all. God bless by everyone. Mga solid supporters po. Salamat.